Pagda, utang mo kanya na. Ay, dintod ko kanya mga kwarta nga pagpa-check up mo. Pagbayad ko kumakanya na, Jay. Ampay mo rin tumukha niya kay Andres. 28 Mil! Apay, 28 mil, Andres. 14 mil lang ajay. Madi ka na taga rin. Hindi ka gamin interest na, di ba? Yang nga tanong mortiwiting. Oh, boss! Oh, abay. Nya tila pas witeng. Kumpiang 30 daw. Ana? 30 daw? Naupto tanay tayak nga 33. Nagsayang ngayon. Nagsayang ngayon. Idimse tinangabak. Duwa nga tumbok. Wow! Oh, natsambaan na nga raw. Duwa pa nga tumbok. Singur ta, pang ko pa ito dati na pangabakan na. Oh, sige raw. Ado baratom dita ha. Kuma ha. Usto ah. Ang dati pagbayad na di utang na di bakal. Ang kuman ibaga di baak. Ayos. Ay. Say. Say. Apay. Say. Nangabak ka tiwiting na eh. Paisaw? Nangabang ako rda. Uy, nangabak ka. Kumpiang 32 ti Rumwar. Ayos, nangabang kay 30 ni tinagtagan ko. Salamat, apaw. Ay barato nga raw. Ito barataw. Uy, salamat ah. Malakaw. Ayos, napapacheck up ko. Uy, Bak! Uy, Bak! Madimlaw na yata! Nasinang law na ito po bilis mo! May kapalat tayo, tugtog ta! Tugtog ta palat tayo! Partakam ka di! Nagbayag mo tigar-garaw natin! Apay, manahin. Adan sa tilakad mo ha, pinindini sa mata. Apay, erito'y ka manin na ya. Awanak titi Bak! Darajay balay! O gusto sabam, pumanaw ka man lang ditoin. Baka si kapit, iwasin ko. Ba't kailangan ng Bak? Kalpas ko lang nagwashing! Apay tarto ka manahin. Hindi din si Bak! Oo, apay ni Dimse. Nangabak ka nung suna tiwiting Bak! Duwa ka nung nga tumumbaw! Po, nagdakkiling. Nagsurti naman Andres. Supay Bak! Tatao, madipay mga bak! Manong nga tawang ngagtaytayan! Mga bak ka nga rod, no may sa nga numero ti taytayam. Apay manong nga numero dapat ya Bak! In-name, Andres. Inom! Tinom Bak! Luto lang! Tiwiting duwa! Ang mumagayam, apay lamay sa ti taytayam. Kutrip ko nga ron, pigilam, bad trip ka na. Murmuryutim lang nga talaga ata bagbagim. Eh di wow, partakang kinilinisan nata 4 wheels mo, tapan na kinidimsay. Apay nga pananta ni Dimse. Kita do karta ng tatajay, babayadan na utang na kanya mo. Ay, wingayam ya. Sige, tanga rodain. Mapantan, ampay madimpalpasan na tayo was-washing mount. Hanin, awan nagbaliw ditan. Tsaka kwarta di pagtutungtunganin eh. Ata, ti paglayngam, basta nung kwarta, nalaing ka. Kituin kinuawan ti kwarta, awan panggatang ti pangtumar. Sige, nagarudan. Basta ara nga talaga, nagtartak ka. Sige, tanga rodain. Pulta nga tulugan ko tatay. Manumuti ko na ito ay makarga na nga, diesel. May sakit ka gudwa, kilo. Oh, ngayon, nagtipidan. Dabusinan natin yan. Matigpengor na pakabitan. Pakabitamon Narigat ni madumpar. Bilag, manato no, sakto mo lang tinay, giwiting. Andres, nung makasingirak ni Dimse, taman mga GMC doon. Sige. Pagkakarot suna ka pala, idakap ko ng dimsay.
Anak ko na tayo sa kay. Nay. Api pa parang nakaliduan na mo kalong. Batitan. Ang parking mo pala ta. Andres, dinidim sin eh. Ano, asig ganta? Kauna. Alang mga matitasiggan. Masinga nga tayo utang na ano, matitasiggan mo. Talang ka nga talaga ya. Nakaw, baka namuan na nga pakakwiting. Naspakag. Baka bumarado na ito. Iduling ko man, baka makita ta. Punay mo ti, pinangmutaling mo kanya ako, Andres. Kag paiso mo, takita si kanan. Makan. Oy, Dimsey! O, ampay. Nangabak ka kano ti waiting kahit. Sino gibaga? Ni Andres, sa nga pulo kano nga tumbok. Ano nga sa nga pulo? Duwa lang ko na baak. Sumatladay, basta nangabak suna. Nga sa nga puli bagbagayaw, kaluk lang na nga bakak. Andres, kalot lang kano mo nangabakan na. Ano nga kalot? Duwa tumbok ko na kubrador. Sino yaji nga kubrador, Andres? Adi kubrador nga ato tayo tatunat din eh. Di ko mamuajay. Nakita ka ron, nagkatuti dala na nga kwarta. Ay, Wayne. Aji itatuan. Aji daman na sarsari mulyong na aji kay. Wan, basta, sunadyan. Api gay marti kay na duwa. Ubak, baga mo. Dimsey, total da kwartamon, baka mabali na eh. Ana nga mabali ng bakak. Ay utang mo kanya, bayada mo na ah. Ampay kasaro nagkautang kanyang bakak. Ni, Andres, dinan saan mo aji utang na kanya ka. Adda, tutang mo kanya na. Ay, dintod ko kanya mga kwarta nga pagpa-check up mo. Pagbayad ko kumakanya na, ajay. Ampay mo nang tumukan niya kay Andres. 28 chubel! Apay, 28 mil, Andres. 14 mil lang ajay. Madi ka na taga rin. Hindi ka gamin interest na, di ba? Nalaing ka nga talaga, Andres. Apay na 28 May. Amok, 14 mil lang nga di oh. Wen, 14 mil lang. Kakasano nga rin tayo interest na. Apay Andres, mo interest na ajay. Siyempre, 100% ah. Tanda mo titubo na ipinagururay may. Woy, istudyo ba ka ni Andres? 5 nga daw aji utang mo, dakil mo interest na na. Inyan, kaluk lang ko na nga baka kon, may tayag pay. Ana, nagbayad ka saan? Kaya munsapin nga may pabarangay ah. Inyan, mangminsan ako mga pagkitaon, stay pay. Ana, pati mo kayo tagbayad? Nga tinay, 25 mil pa lang ah. Apay nga 25 mil lang, 28 mil ah. Nya, atang ti kwarta kaon, ni paborato kikaabot si ka, kobrador. Kasi kamay. Sige, pabali natin. Bayadam to aja uti ma, 3 mil pa. Bayad ka ulit ng mga bakuliting. Uy, sige. Preparing mga pag-activating. Bahadan kayo. Hindi ka piyang sangitin. Idumutang ka, agkat katawa ka, natagsingiran, agsangit ka. Daya mo ba? Sige, ta kayon. Nagsarding ka na, awan lang rutsunan, apay tagsangsangit ka pa. Tagsigur ba? Talaga nadagsin, anay, kinagadubar yan eh. Bak, kam. Oh, apay Andres. Oh, ato na eh. 14 mil mon. Apay, nabilang mo ato yung Andres? Kuwan, basta kwarta, ano ti paglay nga, gama mo na. Oh, di ba? Apay ta 14 mil lang Andres. Dapat 11 mil nga igim mo ah. Huwampay, kanya laday tuyo na. Siyak tinagibag nga da interest na. Yan, madi ka nga patas agbi ngay Andres. Nagrigat pa nga tagsangit ki. Ano nga madipatas ba? Dadakil pa'y kanyam. Nagrigaw mo nagsangit ah. Ano nga dakil pa kanyak? Manutay ko mga kwarta. 14 mil. O siyak manaw. Ki 11 mil. O kitam. Sika ati madipatas nga gumudwa. Ayun niya. Sorry mita Andres. Ano nga sorry? Kanakiwan pa. Ito pare-parehas bingay. Apay damang tidak pa 1.5 Andres.
Taparehas na tig 14 mil, taparehas na bingay. Kapay tay kang kapay 1.5, panggas kulatan ah. Sige man lang aro tan, entan. Katupay ko ton. Naya to mag-drive ha. Ang busina na ata. Idong partat ta. Oo, kita am nay. May lubak ko. Nay. Oh, ludan tupay ti sukli na ata panggas mo nga 1.5. Kanya ko na. Uy, napo, nakakuskusit ka. Bagbaga lang mo ta, sayang mo. Anak lang natin pagkatang tigatas na anak ko.